karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Asa may problema ni Ken sa ilan mo? Ginoo, ikanibala ni Kent ha. Mamawag na ako sa sugabi. Unsa mo itong nikidlap? Doon na may kidlap ditong dapita? Unsa ka to? Unsa man to? Mura mo gitong flash sa kamera. Musakan ako sa taas eh. Mamawag na ako sa suga. Uy, kalit mo na pa ang sugat sa suit studio. Bayon ko sa babae akong nakita ganina. Diha sa tapit sa pultahan nga gigasulti ni Kent. Nagputi siya. Pero wa kayo maklaro sa angles kamerada. Ngit-ngit nga suit studio. Uy, si Claire. Hello. Unsa na may balita sa studio ni Kent? Milakaw si Kent. Pero klaro kayo yung nainibilin sa suit studio nga namahong usuka. Unsa? Ngit-ngit na suit studio. Pero ay gabala ka. Nakuha na kong usa ka picture ang babae nga nagbarog. Aksidente lang siya noon pagka-shot. Tanawa sa second floor kung doon na bagay tao sa sud. Oo. Nagsiga ang suga sa second floor. Buti pa sabot. May nabilin yung babae sa ibabaw. Babay? Babae ni. Nakuha na akong picture pero layo ra kayo. Paula diris bay, be. Gusto kong mutarawa ng nakuha ni mong picture. Sige. Ano man eh. Ikulbaan man kit ko. Hansam kay buti pasabot ini. Hansam kitong kalit lang may flash. Pero kalo isip ni Kent nga na problema siya magkuwang eh. Ay, maayo lang unta kung dili lang kayo dako ang problema ni Kent sa ila. Maluoy naman hinuon ko niya. Ay, Ginoo. Protektahi taon si Kent sa mga lakaw. Kung sa may problema niya sa ila, hatagi siya sulpad. Thank you, Lord. Nang! Ay, salamat ka na uli na ka, Duket. Hali mas kuya nang. Ay, ito asaluyo sa kilid sa swimming pool. Hubog naman kasi siya? Ay, wala man. Pero nagsigi og tutok sa cellphone nga nakitaan sa katubang nadiskrasyahan nila ba? Katubang naaynawong sa babay. Ako siya nga tuunang. Dili ra ba siya gustong magpaduol? Manawag ra siya akon magpadala og beer. Mo ba? Sige, diya lang ka. Ang salbahis. Malipayon kayong kriminal. Kuya? Kuya Hans? Masama na? Tanawan ang naong sa kriminal, Kent. Siya ka lang nag-tiktok sa cellphone. Kuya, ano sige magkagtanaw niya? Musamot lang ang imong kagool. Kuya, sa gunso na kayo ang imong pag-inom. Napasagda na ganin mo ang imong kagulingon. Pasagdi ko. Ayaw pagbuot kung unsay akong buhaton sa kong kinabuhi karon. Dili may imong pasagdan ka, kuya. Napasagdan na nimo ang imong kagalingon. Hangtod ng imong negosyo, wa na nimo matiman. Igsuon ta. Ato ng negosyo. Busa at timanana. Kay basin dili na ko makadaan. Tanawan ang kriminal. Malipayon kayo siya. Walang siya may baho. Kung nagdugko ang akong kasing-kasing tungod niya. Kuya, wa siya may bawang nga nakasaha siya. Aksidente na hitabo. Kung wa pa siya magkiat lang. Dili unta siya magkalit og labang. Tanawar ko ng bayana. Kiat kayo. Kayo yung labis pangpang. Wa sa ta mahibaw kung anong kalit siyang milabang, kuya.
Basin ko na. Doon na sa siya problema. Anong laban man kayo na bayhana? Ano ikaw may murason para ang bayhana, Ken? Igol ako ma-explain sa posibleng hitabo, kuya. Kitang tanang tao, doon na gyud tagsatag sa ka problema. Ug dili ta makahukom sa usa ka tawo tungod lang siyang kakiat o kahilo. Danghagit siya. Naibaw siya ng krasada ang iyang gilabang? Nga, mulabang siya nga dili maglingi-lingi. Kiat yun ang bayhana. Adik tingali na eh. Kisay tawagan mo na yung cellphone, Kuya Hans. Ang iyang inahan. Nakaila na kasi ang inahan. Hello? Ayesa? Ikaw na ba ding nanawag? Ayesa? Ikaw yabag yung kag-o babayhana ka da. Bisan unsaon, dili jud ka mamati na ko nga imong inahan. Ang imo kaugalingon na lang yun ang imong gihuna-huna. Wa pag hindi mauli ang imong anak. Oy! Ikaw na sabdi ay ni? Hoy! Kung nauli pa sa Ayesa, wa na unta ko masuko karon. Ikaw utrusag ka. Dugang-dugang lakas akong problema da. Hain mo di ba magpuyo karon? Gano'n ang naman ka? Sa pagka mo, ari ka diri, aron dakpo ng akong anak. Hoy, sir! Kung mangita kang Ayesa, sir, mas nangita ko niya, kay iya kong inahan. Ha! Nagpakaroon ingnon lang tingali kang nangita ka niya, no? Og, imo siyang gikidnap, no? Unya, nagdrama-drama lang nga nangita ko nuhay ka niya, aron dili ka mapasanginlan. Kinaan ko nimo ang iyang cellphone. Gidrama lang yung tingali ko nimo. Hoy, lalaki, kung kinsa ka man, iuli ang akong anak, ha? Iuli si Ayesa! Kung makit-an mo ang imong anak, sultihi ko. Kaya tagan na akong kwarta. Ha? Kwarta? Oo, magkurtahan ka kung magunitan ko si Aisa. Kwarta? Kwarta? Iya kong hatagan og kwarta kung iyang makitan ang akong anak. Hala, pila man sab ka, ha? Noon sa nga, Kuya Hans. Dili na bigay ka muhuno sa paggukod ng bayana. Mugasto na gud ka para lang makitaan siya. O Kent, pangitaon ko gud ang mga babae. Ha? Di ko mahunong sa pagpangitaan ng bayhana. Bisa pag makurot ang tanan kong tinigom. Kuya Hans. Nganong may pistola man din sa imong namisa nga giimnan? Ako lang ang giandam para sa salbahis. Kuya Hans, patyun mo ka ng Ayesa kung imong masakpan? Oh, Claire. Swerte ko karong gabi una kay Duna gigoy agi sa akong lakaw. Hain na ang picture nga imong ipanghambog nako. Ara. Sure gid ka? Nga babae ang nahabilin sa sud sa studio ni Kent? Babae lagi ang bayon. Niyaw. Niya din sa akong cellphone ang iyang picture. Tanawa. Misubra ka na imong kasuko, kuya. Dili na husto. o sa may husto, Kent? Kapasagda na lang ang nakasa nga mahimong gawas nun? Kuya, wa tuyuan niya ng Ayesa ang nahitabo ninyo. Kaya way tao nga mapatay pinaagi sa paglabang lang. Disgrasya ang nahitabo, kuya. Ayaw na lang kong pugli sa akong buhaton, Kent. Pasagdi ko! O biyay ka din, eh! Dili, kuya. Dili ko mabiya din sa ato kung dili ka makasabot nga disgrasya ang nahitabo. Ugwasa ka ng Ayesa sa kamatayon ni Kara. Kuya, dili ko gusto nga mapatay kag tao tungod lang ana. Ganong wa pa man lang ako sa damagi. Kuya Hans, Kung siya palang unta ang akong gidamagan, buhi pa unta karon si Kara. wa na ni mo buhata tungod kay buutan ka, kuya. Dili ka daot guna-una. Gusto sa limong luwasong tanang Ayesa. Kuya, hunungan na pag-inom ni mo. Kikining bino ang nakapabato sa mong kasing-kasing. Ayaw! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!